What's up, mananap? Balik naman may mga jammers. Long time no see, Mingawan ako sa inyo ha. Dapat di mingapod mo sa ako Sorry ha kay Dugay ta wala ka vlog. Ilan no na? Kanang dagad na wala ka vlog kay. Hindi ako sa Tawag nung jam-jam, visit. ha? Carl. Ay bye. So ano kabalo card ni Carl Fernandez drives. Car ni Car ni Car. Basta mo na. Carl na ni kuan. May ka siya mo drive. Hop. Jam. Ayaw bang ilabot mo? Ayaw, jam. Ayaw pagara-gara mo. Apasikat kayo eh. Sino pa lang na ko kay si Kaisler din in the house. Hi guys. In the house. Hi guys. Wala injured ka guys. Wala injured si Kaisler boy. Asa man to? Naro na. Ano man guys? Sapin. Ana man na bay. Walay. Di ka mo sinso kung wala ka na sa Madan may. Wala si John Mark dire na kuan. Hi Mark. Ay gapo kayo. Pinapunsit pa siya kasi doon tag-sakyanan na yun. Sumpa, di ka. Carl. Anak na ikaw. Bay na ko ikaw, new look si Carl. Wow! Upa! Upa naman ta, Carl. Sabat may Michael eh. Ay, Dwight! Dwight, di ba sa iyong birthday, Dwight? Dwight. Kayo eh. Hoy, tinuhap. Paminaw sa... Batid mo tanan. Ang mga tanan 42 mando. Shaft! Pila ka mag-mark pa rin. So, kayo ka no? Pila So, tayo. kayo no? 43 ba ata? Sa tweet ni Tricia kay ang makita dyan ako kay Guys, like! Gani! Tricia! Kala ba ito mag-tweet mo? Nag-guys like mo! Guys like! Ano ba na guys? Diba kay gwapo mo si guys din ba? Mapangit man to. Siya na may gwapo din eh. Mali ko. Tawag, di mo gatin. No. Ay kat, miss na yun. Miss you to. Ilar ring dyan. Kamu katawa-tawa mo. Mga damers, balik na ko. Nasa news. Nasa tinawag ko. Hindi ako makapark din. Ay, no. Bakit surat dia, pag-abot na rin news. Kung may storya, surat dia. Surat dia. Dahil pa kante. Surat rin niya. Yung vlog na ako. Video. Di ata di ay mga Dahil pa kante wala. Di na. Wala. Buling. Bowling mambot ko kita. Buling. Tata. Ang laban eh. Wala siya na to. Labi pa. Ay, sabay. Nag-joke si Kaisler. Ay, isa. Mga jammers, nag-joke si Kaisler. Ayun sana, mag-bowling daw may kay, manglaba daw may kay na daw bully ang saninak. Bulok! Ang saan daw? Pila labay ba? Tutukan gina akong eco-sport. Dili. Kan EcoSport. Asa mo daw pagunaw na sa mo. Ay, laban doon na tabay. Ay, doon natin banton. Oh, di ba laban doon na ta? Sige ta. Oh, di laban doon na. Surprise na to, ha? Surprise, sige na. Murom ko. Katod ko, Carl. Bayot na, Carl. Kapitol ba? Katod ko. Dili. Nice siya, Carl. Bantono, kung nakita kayo na vlog, padulong may sa inyong balay, ha? Ayaw, asukan ko. Pwede rin mag-street niya na din diri. Kabalo ba dahil sila? Umara po makabalo yung mama na asa tanalaan. Di, bisag asa jud sila makakita bay. Kaya may matagbo ang sakyanan. Ay, ingani na lang. Tanggalon na itong plate number. Oh, sakto. Sa rin news, nakapit number. Dakpan ta. Buwang iya, nasi adyan natural ba diri? Munti niya, ratagi, hoy. Pwede gani dito street. Di na tamad to eh. Takal. Bukid, nadoy Carl. Wa may mga pulis dito. Maskino. Mga NP man dito buros kay bukid man. Ay, naipagingan ng Carl. Seryoso man gid. Ministerious ingon mula. Ay, ano day? Bulok man kalin. Wala man lagi na. Wala gina chip no. Wala kay nano. Samok ni mo jam. Oh, vlog na ta. Rinyos! Kaunsa ta na? Gutom kayo daw.
Mga jammers, mangnaog nami. Nato nami sa siguro. Timberlines? Timber City. Timberlanes. Timber City. Timberlanes. Buwang! So, para sa kami, mga jammers. Oh, magkano na ba yun? Kaya ako. Linyos! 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 Ayun! Ano isa kasi nila? Lamay kayo! Lamay ba? Bay, akong kaon ang sapatos ni Carl. Sapatos ni Carl. Akong kaon ang sapatos. Bully! Love you, Carl! Napay sa bullying. Bullying. Goal mo na ako by goal. Saan? May goal yung now. May go ang. Now. Asa? Bay, marami sila mga intig, mga naong, bay. Ah. Bay, marami mga intig, mga naong. Nanay mga bungot-bungot niya ay. Bay, naawa na rin news, bay, nakuha na rin news na lahat, Carbalandis, wala. Wala kaya Carloy. Chief, congrats. You're a pro, you're the man ba, you're the man. Pro kayo ga. Boy, yung kasi rin news, boy, kuha ganyan tanan. Carl, bala, mga ka, nalaman ko ha. Kuha ka itong pag-isa. Walay bilin na. Isig. Diba, mabantayan ba yung pattern nga pataas diya? Si Rinius, no? Si Rinius patakas. Kasi sabi ko na, sukay dire. Paubos o. Di, ana, manabay, basta, ganang, kabulo ka na maayo ka, magpapilya, mga Yeah, Kaister, you must wash your hands before eating, oy. You must wash your hands. No, we all wash our hands, man. Your hands is very dirty naman. Dapat you must wash your hands. Na, you will get dirty germs. It's bad for your health, bad for bacteria. Mga jammers, wala pa nahorot ang pagkaon. sila ngayon, wala kang may gahon. Kaning kuan mga jammers, kaning duha ka mga tinuhak dire. Paspas kay maka nag-rice. Gabitok na. Mga bilasa, mga bitok ninyo guys sa rin. Nagkadahan yung bitok sa imong lawas kaloy. Carl, kung bitok ba? Basin, pagkaon sa rice ni Carl ba, ang bitok, gawa to sa lalo kabi na yung pagkaon. Ako ba, nabusog na ko. Di na mo hurot. Teka rin, busog na ka. Wala ka nabusog. Busog na. Ayaw ka, kapit na. Sila ginduha ko kay mabitokon kayo. Sala may nang magkuhan daw ka, dili, makatawa ka niya, magkaon ka. Sala man na ba? Chata. Magwapa ba? Magwapa. Ay! Gwapa na ba? Ay! Ay! Hi, miss! Dinilaw sa ako para makuha ng pagkaon. Para ma-circulate ang pagkaon ba? Huwag naman nun niya, makaon na food. Rinyas ba kung nga na siya magkaon, di siya matambok ano? Gusto pa siya kaon. Dapat ano? Kala ba ka maka... Be! Yukob daw. So kung yukob daw. Muniwang ka na. Muniwang ako. State pa di. Ana, Kawin mo dyan. Kawin mo. Murang nagbaw.